Recorded by Daily Pen. Ang bulan na bata, malipay magulang. Ang bulan na bata, hinanay binangga. Halo mga bata, kumusta ka man tanan? Uy, adlaw karon Biyernes. Ano ta makita sa atong drama ha? Kaning drama nga I Love You Pare Bagong Haon. Ana silang kapitan Digoy Abiliana sa Bulacau. Dool ko nun sa ilang bradsok nga balay. Makita ta ninyo din ha, mga bata, mga kasama. Karong gabi sa drama nga I Love You Pare Bagong Haon. Diha sa Bulacau silang kapitan Digoy Abiliana. Og sa ay mo kalimot kapit sa 29, kamo mga igsuon mo din sa Kulbita, ano ta makita ninyo sa drama I Love You Pare Bagong Haon. Unya lang tong sa John kay layo-layo pa man to, basta ato ipahibaw nga doon na tayo mga drama sa John, mga bata, mga kasama. Ako niya ato ipahibaw ninyo, ipahibaw naman to nako atong miaging ang gabi karon ang importante ang drama nga among isalida karong Pitsabit City anha sa ilang kapitan Digoy Abiliana. Okay mga bata, mga kasama, di kita maglangan. Kuya Nick Pepito, pasalamat ninyo diyan sa Toledo. Thank you kyud kuno kaayo sa tanan sa inyo ang pagtabang kaniya. O karon niya sumpay sa kung asoy kaninyo naguluhan ang gugma sa Encantada. Dili day. Dili ko musugot nga ilisan lang kunyag babae nga dili sama nato. Klaro kay nga gilumay sa maong Encantada si Arthur nay. Og di ka siguro ko nay. Nga naagit magpuyo ni Ananda ko nga dakit ang maong Encantada. Busa karon dayon, muadto ko sa maong punuan sa dakit. Tawgon ko ang maong Encantada ug manduan ko siya nga likayan niya si Arthur. Kung dili gani siya musugot, akong ato na tagya sa punuan sa dakit. Ug bayran ko siya. Aron putlon ang dako nga punuan sa dakit. Aron mulayas na sa atong dapit ka ng maong Encantada. Gina, anak, dili ko musugot nga yung ilugon gikan ako ang akong hinigugmanay. Ako kuan, ayaw lang una ka na buhat, anak. Kay mga pangagpas raman ni siyang amahan nga usa ka Encantada ang naibga ni Arthur. Ay klaro na kaayo nay nga usa kini ka Encantada. Kay dugay na ko nga nagpuyo dinis ato nay. Halos na ng mga daga dinhi. Ako ng mga kaila. Ug wa ko'y nakita og nailan nga usa ka babae nga puti ang pamanit. Unya taliw-tiw ang ilong. Ay, Gina anak, ang maayo mo buhaton no. Si Arthur mismo ang pakig-istoryahe. Ayaw o nagbuhatan ng giingon nimo nga moadto kas puno as dakit aron tawgon mo ang maong linalang. Kay pay gahom baya na sila. Basin may buhaton siyang dautan nimo kon pasukon mo siya. Atuon ko karon dayon si Arthur nay. Atuon ko siya. Nagkita o nagkauyab na kamo sa maong lalaki nga kalibutanon. Uyab na kamong duha. Oo, ma. O grabe ang gibati ko karon nga kalipay nga hinigugma ko na gid si Arthur. Tricia, anak, ako'y nabalakas umaabot ng mga adlaw. Nahibaw ko nga dili yun kamo angay sa usag-usa. Mao ka na, Tricia. Pasiglain na usab na kagulana ng imong bation. Tricia, lahi siya nga matang sa linalang. Usa siya kakalibutanon. Samtang kita mga engkanto. Usa sa kong hikala, Mami Sulti, nga may silingan sila nga naminyo og kalibutanon. Og ang maong lalaki nga kalibutanon, matod pa sa kong hikala, iya nang gida sa atong gingarian. Og hingpit na kini nga mabiya sa ilang kalibutan. Og mitipo na kini sa kalibutan sa sama na tong mga engkanto. Oo, tinuod nga dunay nahitabo nga sama, anak. Apantag sa ragay na mahitabo. Kay daghan ang babag anak. Labi na og daghan og mga kaliwat ang usa ka kalibutanon. Og kana si Arthur nga giingon mo. Tingalig daghan sila kaliwatan nga musong sa tong gipuyan. Og mangitag kasamok. Magsaba-saba hangtod nga mabungog ta sa buhaton nilang kasaba. Tinuod ka na.
Tricia, nasayod ka yun. Maluya kita kung makabati kita grabing kasaba. Masakit kita. Pakigsultihan ko niya si Arthur bahin ini, ma, pa. Basta kay dili ko musugot ka mawa pa siya sa kong kinabuhi. Ikamatay ko gyud kun mawa pa si Arthur sa kong kinabuhi. Tricia, Anak. Recorded by Daily Pen. Arthur. Mao ka na tay, Pablo. Gusto unta ko nga magpakasal na kami si Tricia. Apan unsa umanggod nga usa man siya kaengkantada? Arthur, anak, paminaw ha. Kining ako istorya lang. O hinaot nga imo kong paminawon. Unsa man kana tay? Arthur, ikaw sayod nga kanang babayhan na usa ka engkantada. Busa klaro og dayag na lang nga dili gyud kamo alang sa usag-usa. Dili mahitabo nga magkasal kamo. Tay Pablo, Kung magpakasal mo, asa man kamo magpakasal, ha? Anhi sa atong kalibutan? Nga klaro naman, nga kanang klasiha sa linalang, dili makasud sa atong simbahan. tarong sila nga matang sa pagkaengkanto tay. Busa nagkasiguro ko nga magkasuod sila sa atong simbahan. Kadto mga daotan lang nga engkanto tingali ang mahadlok sa atong simbahan. Ambot lang. Aw, ibutang ta. Nga ingon ni anak. Ang ilang kaliwat, musugot ka ba nga magpakasal ka, Tricia, ha, sa atong simbahan? Nakasiguro ko, anak, dili musugot ang ilang kaliwatan. Tay, Kung dili sila musugot, klaro na lang nga ikaw gyud ang ilang kuhaon ug dadon sa ilang dapit aron adto kamo makasal. Ug human sa inyong kasal, mahimo ka na unya nga sama kanila. Ug dili ka na mahibalik pa dinhi sa atong dapit. Ug kana, anak, kana ang dili ko ikatugot. Bugtong ikaw na lang ang nahibilin ka nako. Ikaw ray among anak sa namatay mong inahan. Ug wa ko'y mga igsuon kay bugtong pugkong anak sa namatay kong mga ginikanan. Ikaw na lang nahibilin nako. Makatugot ka ba di ay nga imo kong biyaan, ha, Alton? Tay Pablo. Mayo! Mayo nga siya! Si Gina karon nga nagay katakoran. Ato ba nga siya? Ayaw siya glikay. Kay siya ang angay nimo. Si Gina ang gusto ko nga imong maasawa. Tay Pablo. Recorded by Daily Pen. Mayo! Lakaw na! Tay, Ato ba nga si Gina? tay dili na ko ganahan nga matubang pa niya tay. Oh, Palihog ko tay. Ikaw na lang atubang niya. Ug bahala na ka kung sa imong isulti niya. Ari sa kusong kwarto tay. altuon ko si Gina. Padayunon ko siya. Gina, day, pasensya ka na nga. Dugay kong nagkaablis pultahan. Nagsulti pa man gud mi si Arthur. Asa man day siya, Noy Pablo? Ngayon, dili man siya ang miatubang nako. Kuan, kining... Wala gyud ay siga na nga makigatubang pa nako, Noy. Og tinuod pagkatong gisulti ni Nanay Mayang diri nako. Nga may usa ka babae nga puti ang pamanit ug taas ang ilong. Ang naibga ni Arthur karon. Og gituhuan ninyo nga usa ka engkantada. Gina, ni Armanggo ta sa may pultahan nagsulti. Dayon tali sa suda, Gina. Arita magsulti tarong.
Dali sa sud, Inday. Unsa? Basta ginay ka engkantada ang iyong naibganoy. Huwag nagkauyab na ginay silang duha. Mao ka na, Dayjina. Ako ganitong gimaymayan. Kay dili ko gusto nga makikrelasyon siya sa dili sama nato. Apan grabe. Grabe na ang gibati niyang gugma sa maong engkantada. Kay dili na gid siya musugot nga magkabuwag sila. Tricia kuno angan sa maong engkantada. Kana kay iyang gilumay si Arthur. Naaba pa puyo ang maong katada sa punuan sa dakong dakit oy. Kanang atbang sa unahan sa inyong bahay. Ha, Noy Pablo? Oo, Dayjina. Naa kuno diha magpuyo ang maong engkantada. Di ay ha. Muadto ko karon sa punuan sa dakit oy. Tawgon ko siya. Ug manduan ko siya buwagan o palayan niyang ako hindi gugma. Diya ka na, Noy Pablo. Gina, day. Ayaw ito pangitag-away, day. Dili siya ingon nato. Lupig ta nila, day, Gina. Day! Ginoo ko. Iyag yung sulngon ang punuan sa dakong dakit. Hoy! Engkantadang Tricia! Buwag yung akong hinigog mga si Arthur! Usa ka babae nga nagsikit-singkit sa kungan. Buwag yun siya! Hinigugma ko siya sa imong uyab nga kalibutanon. Mao na kining akong ikahadlukan, Tricia. Nga adunay magsabak-sabak. Engkantada! Maluya kita ni ini, anak. Pakita na ako! Pakitsulti na ako! Dili ka mo ang usa ka engkantada ka! Ako lang si Arthur! Busang buwag yun siya! Kung dili ka gusto manawag kong mga silingan, aron nga magsaba-saba din inyong gipuyan! Oh, siya di ang giingon ni Arthur nga iyang uyab. Tabangi ko ninyo, mapa. Engkantada! Dili ko gusto nga magkabuwag mi ni Arthur. Mamatay ko kung mawa siya na ako. Unsa tay? Ingon ana abot niyang buhaton? Oo. Sulngon ko niya ang punuan sa dakit nga gipuy-an sa engkantada. Aron iya kining banduan nga buwagan og likayan ka. Kay dili ko lumukpara sa usa-usa. Dili ko mosugot nga maghimo sa sama-sama sa gipuyan nila ni Tricia. Paggago na ko sa Arthur! Arthur, anak! Arthur! Pakita na ko, Tricia! Kung dili ka ka mapakita, magtawag ko og daghang mga tao! Oh! Maayo kay di ana mo! Among mga silingan! Ang akong uyab na si Arthur, buot ilugo ni ining engkantada nga nagpuyo na ining punuan sa dakit! Uy! Galing ka talaga magsama-sama ka! Tricia! Magsama-sama ka! Tricia, gawas na! Magsulti ta! Buwagi ang akong uyab! wa kay katuod nga mabuwag na mong duha ni Tricia. Puno nga ka nagibuhat mo sila. Aron dili ko mahimo nimo kaaway. Si Tricia nang ako gimahal ug gihigugma. Ug dili na ikaw. Buwag ka ta. Bawa dili sa gipuyan ni Tricia. Bawa kung dili ka gusto nga ako pasakitan. Arthur! Dong! Ang Asmax Recruitment Services Incorporated, POEA, license number 282LB121918-R, na ginahanglan sa musunod alang sa ISOM Facility Management Company para sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ang musunod magikinahanglang posisyon or skills: car electrician, car mechanic, decoration craftsman, foreman automation and control, foreman maintenance, maintenance supervisor, supervisor MV electrical, housekeeping attendant, BMS operator, operator fire alarm, planner
Plumber, Planning Supervisor, Technician Bowling, Technician Calibration, Technician Civil, Technician Electronic Game, Technician Fire Alarm, Technician Firefighting, Technician Home Appliance, Technician HVAC, Information Technology, Technician KLE, Technician Low Current, Technician Low Voltage, Technician Medium Voltage, Motorized Curtains, Technician Plumbing, Technician SCADA, Technician UPS, Technician Mechanical, Planning Supervisor, QA, QC Officers, Sliding Door Technician, Soft Service Supervisor. Ang mga interesado o kwalipikado aplikante nga mo apply, magdasa mo sunod, resume or CV, Certificate of Employment, Diploma, TOR or TESDA Certificate, Xerox copy only. Upahigayon og abroad job interview sa kompanya karong umaabot Hunyo 1 tuig 2022 pagahimuon sa Citadines Hotel Baseline Center, Juana Osmeña, Cebu City. Sa dugang kasayuran mahimong motawag or text sa 0956-332-3181 or 0908-886-7683. Pagbantay sa mga illegal recruiters. Ako si Brennan Bagaboyo, senior citizen na taga Manila, Cebu City. Ang trabaho ko ni Adso, kagador sa Budiga. Ipamatik ko ang pagpanakit sa akong tuor o banglutan. Kauna-una kong akong sulayan o aplas. Salamat kay nakatabang anak ko ang tala na Flushes Oil. Salicylic Turbo Extra Camphor Menthol Eucalyptus Oil Mineral Oil is the generic name of Talan Flushes Oil. If symptoms persist, consult your doctor. Mapalit sa inyong suking farmasya, Majesty Pharmacy, Diding's Drugstore, Best Tree Pharmacy, o mapalit sa inyong mga suking tindahan. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day.